Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Ano yung mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao? Miabot na si U.S. Secretary of State John Kerry sa Tacloban City aron susihon ang sitwasyon sa mga nabagyuhan. Mikatap sa social media ang promotional video sa usa ka Hollywood film diin ang budget gigamit pagtabang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Gipasiga na sa Dapitan City ang ilang Christmas tree sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Og nakadaog isip Miss International 2013 ang mas batenya nga si Bea Rose Santiago. Maayong hapon, miabot na si U.S. Secretary of State John Kerry sa Tacloban City pasado alas 10 kaganinang buntag aron susihon ang sitwasyon sa mga nabagyuhan. Atol sa pagbisita ni Kerry sa Tacloban City, bisitahon niya ang hub sa Department of Social Welfare and Development. May diretso si Kerry sa Tent City duol sa airport aron mohatag og pamahayag. Ang humanitarian assistance ug disaster response ang duha sa mga rason sa pagbisita ni Kerry sa nasod. Misaad si Kerry nga padayon ang paghatag og hinabang. Mianunsyo sab si Kerry og dugang nga hinabang alang sa recovery efforts, patubig, pagkaon ug balay alang sa mga nagrabihan sa Yolanda. Dugang sa opisyal, dili biyaan sa Amerika ang Pilipinas atol sa rehabilitation process. Gibana-banang ana sa sobra 571 billion pesos ang danyos tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Economic Development Authority nga sobra 420 billion pesos ang danyo sa mga pasilidad ug ang nabiling sobra 140 billion pesos mao ang pag-ubos sa production, sales ug income sa nasod. Matod sa NEDA, halos 93% ang kadaot sa bagyong Yolanda sa economic ug social sectors sa nasod. Dugang sa NEDA, ang private sector ang labing nakasinati sa kadaot sa bagyo nga mikabat sa halos 90%. Tungod sa kadaot, sigon sa NEDA, gibana-banang nagkinahanglan og sobra 360 billion pesos alang sa recovery ug reconstruction efforts aron mabalik sa normal ang performance sa nasod. Sa Baguio City, gianunsyo ni Vice President Jejomar Binay nga mutabang kini kang Yolanda Rehabilitation Chief Secretary Panfilo Lacson alon sa pag-ayo sa kabalayan nga apektado sa bagyo. Sa iyang pagbisita sa Benguet ug Baguio City karong adlaw, gibutyag ni Binay nga ang Housing and Urban Development Coordinating Council adunay plano nga mamahimong iipon sa programa nga pasiugdahan ni Lacson ilabi na alang sa Tacloban City. Matod ni Binay, panahon karon sa pagtabang og kalimtan una ang pamulitika bisan sa mga reports nga si Lacson posibleng usa sa mudagan pagka-presidente sa 2016 at bang ni Binay. Gibutyag ni Binay nga migahin ang National Housing Authority og 5,000 pesos alang sa construction materials sa matag pamilyang biktima aron adunay matukod nga temporary house. Gitaho sab sa Lanao del Norte Provincial Government ang ilang malampusong pagpadala og convoy nga puno sa relief goods ug food packs ngadto sa Leyte. Gilangkuban ang convoy sa duha ka 10-wheeler vans, duha ka buses, duha ka support vehicles ug usa ka ambulance. Matod ni Lanao del Norte Information Officer Lyndon Calica, ila kining pinaskuhan ngadto sa katawhan sa mga dapit sa Kabisayan nga naigo sa bagyong Yolanda. Gihimo sa grupo ang free medical missions ug pag-apod-apod sa relief goods ngadto sa mga barangay 6, 43A, 69 ug 98 sa Tacloban City ug sa barangay Santa Fe sa lungsod sa Abuyog. Wala pa nilabot sa ubang hinabang nga gituno sa lalawigan ngadto sa syudad sa Tacloban ug probinsya sa Leyte.
I-present sa National Economic Development Authority ang rehabilitation plan sa gobyerno aron makakuhag mas daghang mga pledges alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod ni NEDA Chair Arsenio Balisacan, gitumong ang plano aron hatagan og ideya ang mga organisasyon aron magamit og pagmaayo ang ilang hinabang. Gitumong ang 4-year rehabilitation plan aron mabalik sa normal ang kahimtang sa ekonomiya sa maong mga dapit. Nagahina ang 130 billion pesos alang sa short-term recovery efforts hangtod Disyembre sunod tuig. Ang 34 billion pesos sa kinatibuk ang budget gikan sa savings sa gobyerno ug sa special allocation gikan sa Kongreso. Mipasabot sab si Balisacan nga wala pa matuman ang pipila ka mga pledges gikan sa mga international groups kay pipila sa mga pledges gipaagi sa mga private organizations. Mikatap sa social media ang video sa usa ka Hollywood film producer nga migamit sa budget sa promotional video alang unta sa usa ka salida gigamit aron itabang sa mga nabagyuhan sa Kabisayan. Gipadala ni Casey Neistat ang iyang concept alang sa promotional video sa salidang The Secret Life of Walter Mitty. Giuyunan sa 20th Century Fox ang concept nga iyang igasto ang kinatibuk-ang $25,000 alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Milupad si Neistat paingon sa Manila ug unya sa Sugbo uban sa iyang suod nga higala. Gipadala ni Neistat og sa iyang suod ang mga hinabang ngadto sa Tacloban pinaagi sa bus. Sa $25,000 nga budget na apod-apod ang 10,000 meals, mga gamit alang sa 35 ka mga barangay ug mga tambal ngadto sa mga local organizations. Gidayeg sa mga netizens ang gibuhat ni Neistat. Like to do is yeah, but they do have generators. Gidugangan og budget sa DENR ang coastal rehabilitation sa amihan ng Sugbo tungod kay daghang lugar ang namiligro sa storm surge. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Manchu. Karon lang si Manaha gidungagan sa Department of Environment and Natural Resources 7 ang unang gigahining 10 milyones ka pesos nga budget alang sa Work for Food program ngadto sa mga Typhoon Yolanda survivors. Tungod niini moabot na sa 12 milyones ka pesos ang budget nga gamiton sa coastal rehabilitation sa mga lungsod sa mihanang Sugbo. Ang massive coastal rehabilitation paghimuon sa 32 ka sitio nga giilang na miligro sa storm surges. 16 niini anaasa na po ka barangay sa nagkalain-laing lugar sa probinsya. Ipasabot ni DNR 7 Information Officer Dr. Eddie Lamedo na sagad ang storm surge moigo sa mga dapit din mabaw ang seabed ug taas ang beachfront. Matod ni Lamedo ang gipuno nga 2 milyones ka pesos igahin alang sa maintenance sa mangrove plantation sa coastal areas. Ang mga mangroves makapameno sa epekto sa storm surges. Matod ni Lamedo, ipatuman ang no-build zone policy sa coastal areas, pinagi sa mga local government units. Gibutyag sa Department of Interior and Local Government 7 nga moabot sa 500,000 households ang maapektuhan sa higayon nga ipatuman ang polisiya. Hinuon matod ni DILG 7 Assistant Regional Director Elias Fernandez, mangita pa ang kagamhanan og permanent relocation sites alang sa mga apektadong residente. Mga apektado sa bagyo gitugutan lang sa pagtukod o balik sa ilang balay diha sa coastal area apan ginamit lang ang light construction materials aron sa yun lang ang pagguba niini. Gibutyag ni Fernandez na 15 ka lungsod ug usa ka syudad sa lalawigan ang apektado sa no-build zone policy.
Kini ang mga lungsod sa Bantayan, San Remigio, Daan Bantayan, Santa Fe, Sugod, Tuburan, Tabugon, Tabuelan, San Francisco, Puro, Pilar, Tudela, Midilian, Badidejos, Borbon ug ang syudad sa Bugo. Matod ni Fernandez, kinahanglang mangandam na ang mga LGUs alang sa resettlement samtang ana-ana sa rehabilitation o reconstruction ang kagamhanan. Menchu. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Mihangyo ang mga grupo sa mga mananagat ngadto sa Department of Justice aron imbestigahan og pasaka ang kaso ang mga giingong nalambigit sa oil spill sa Estancia Iloilo atol sa Bagyong Yolanda. Matod sa pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas kun pamalakaya nga hinay ang pagresponde sa gobyerno batok sa oil spill. Dugang sa pamalakaya, ang oil spill mibatok sa katungod sa balanse nga kinaiyahan. Sigon sa grupo, nakalapas ang NAPOCOR ug ang mga operator sa Power Barge 103 sa Philippine Water Act of 2004. Dugang sab sa grupo, pakyasab ang December 6 deadline sa clean-up operations. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, midaog ang masbatenya nga si Bea Rose Santiago isip Miss International 2013. Ang detalye sa among pagbalik. Giila sa Gay Rights Magazine sa Estados Unidos isip Person of the Year si Pope Francis. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa hatod ni Sara Velasco. Human giila si Pope Francis sa Time Magazine isip Person of the Year. Giila sab siya sa Gay Rights Magazine sa Estados Unidos sa susamang pasidungog atol sa adlaw natawhan sa Santo Papa kagahapon. Bisan gisalikway gihapon sa simbahang Katoliko ang homosexual marriage. Gitawag sa The Advocate Magazine si Pope Francis isip ilang Person of the Year tungod kay mipakita siya sa giingong dakong kabag-uhan sa anti-gay rhetoric itandi sa mga miaging Santo Papa. Gipasidunggan sa magazine ang mga pulong ni Pope Francis ni atong Hulyo, kanus-ay ang gibutyag nga wala siya sa posisyon aron hukman ang mga gay tungod kay nagkinahanglan sab sila og Ginoo. Gidawat sa gay community kini nga pulong nga buot moawag sa simbahan nga mas masinabtanon sa gay people. Samtang gisaulog ni Pope Francis ang iyang adlaw natawhan kagahapon kauban ang mga kabus. Nagsalo si Pope Francis og mga kabus sa pamahaw didto sa Vatican. Nasunog ang usa ka bakanteng student housing building nga gitukod pa lang sa Kingston sa Ontario, Canada. Matud sa mga bombero, gitaho sa mga residente nga duna sila'y nadungog nga pagbuto o gikahadlukan sab nga dunay gas leak. Tungod sa sunog, natanggong ang usa ka construction crane operator sa beam sa crane ibabaw sa sunog. Makita sa video ang pag-rescue sa maong crane operator, samtang gipugngan sa ubang mga bombero ang kalayo sa ubos. Daling gidala sa ospital ang crane operator. Gipapahawa una ang mga residente haduol sa building isip precautionary measure. Ug sa Bolivia, buot sa usa ka artist nga ipakatap ang espiritu sa Pasko, pinaagi siyang klinik nga moayo sa mga naguba nga figurine ni Baby Jesus. Madod sa art restorer nga si Rafael Gonzalez, migamit siya og espesyal og lig-on nga mga materyales sa pag-repair sa mga figurine sa gitawag nga Baby Jesus Clinic sa La Paz. Dugang ni Gonzalez, pipila sa iyang mga naayo nga figurine 300 na katuig. Kinitungod kay ang maong mga figurine na himong kabili na sa mga pamilya sa Bolivia alang sa ilang misunod nga henerasyon. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, headline ang pagdaog ni Bea Rose Santiago isip Miss International 2013. Sa Sunstar Superbalita, ni-iskapo ang usa ka piniriso gikan sa Lapu-Lapu City Jail tungod sa iyang uyab. Ug sa Cebu Daily News, katunga lang sa budget nga gipangayo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang naaprubahan sa City Council. Gikoronahan isip Miss International si Bea Rose Santiago kagabi sa Tokyo, Japan. Ang model kinsa taga-Katayngan, Masbate, midaog batok sa laing 66 ka mga contestants sa 53rd Miss International sa Shinagawa Prince Hotel Hall sa Tokyo. Atol sa question and answer portion, miingon si Santiago nga kung makadaog, iyang paningkamutan nga mapadayon ang diwa sa paglaom sa mga nasod nga mitabang sa Pilipinas atol sa pagkusukuso sa Bagyong Yolanda.
First runner-up si Miss Netherlands Natalie Den Decker ug second runner-up si Miss New Zealand Casey Radley. Nang haros ang mga Pilipinas sa mga beauty pageants karong tuiga, Miss Supranational Mutia Datul, Miss World Megan Young ug Miss Universe third runner-up Ariela Arida. Si Santiago ang ikalima nga Pilipina nga midaog isip Miss International, human ni Precious Lara Kigama ni atong 2005, Melanie Marquez ni atong 1979, Aurora P. Juan ni atong 1970 ug ni Gemma Cruz Araneta ni atong 1964. Sa among pagbalik, ipasigan na sa Dapitan City ang ilang Christmas tree sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa bandera Mindanao, giawhag sa UNESCO ang kagamhanan nga silutan ang mga sad-an sa pagpamatay sa mga sakop sa media. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, napalungan sa makina ang Trans-Asia 5 sa tunga-tunga sa kadagatan sa Siquijor. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, nagsangka ang militar ug mga sakop sa NPA sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Sa Mindanao Daily Caraga, giawhag sa Department of Health Caraga ang publiko sa pagsaulog sa Pasko sa luwas nga mga paagi. Og sa Mindanao Daily Davao, giandam na sa Davao City Government ang mga disaster preparedness plans. Laing sakop sa pamilyang Duterte mihupot og katungdanan diha sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa Davao. Inay sa gituuhang three-way fight, walay kaatbang si January Duterte sa eleksyon kaganinang buntag alang sa pagkapresidente sa Association of Barangay Councils. Wala magpapili atbang ni Duterte sila si Kanhi City Councilors Angela Librado Trinidad ug Arnulfo Cabling. Si Trinidad mao karon ang barangay kapitan sa Matina Crossing samtang si Cabling mao ang kapitan sa Barangay Ilang ug nagpapili sa eleksyon kaganina isip Vice President sa ABC. Si January Duterte mao kapitan sa Barangay Katalunan Grande. Si Duterte mamahimong ex-officio member sa Davao City Council nga gipanguluhan sa iyang bana Paulo Duterte kinsa anak ni Mayor Rodrigo Duterte. Giangkon kagahapon ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga daghang mga barangay kapitan mipili nga mupaluyo sa iyang umagad inay kang Trinidad kinsa mauunta ang gipili ni Duterte nga mamahimong ABC President. Si January Duterte mauna ang ikalimang sakop sa pamilyang Duterte kinsa muhupot og katungdanan sa kagamhanan. Sunod-sunod nga nahitabo ang kagubot sa mga gang members sa Davao City human sa pagpahigayon sa Misa de Gallo sukad kagahapon. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, sukad kagahapon wiulbo ang kagubot tali sa mga magkaribal nga gang dinhi sa Dakbayan sa Davao. Natol kini samtang gihimo ang simbang gabi sa San Pedro Cathedral nga nahimutan sa city proper. Kagahapon sa kadlawon, tulo ka batanong gidala sa ospital human gidunggab sa ilang karibal nga gang. Nahitubo ang pagpanunggab pipila ka metros gikan sa katedral, samtang na mauli na unta ang mga batanong biktima gikan sa ilang pagtambong sa Misa de Gallo. Kaganiyan ang buntag laing gang member ang 17 anyos nga si Michael Rene Barcelon namatay human po sila sa San Pedro Street. Nasayran sa kapulisan nga si Barcelon nalambigit sa hitabo kagahapon ug posibleng nga gibalusan kini. Miyembro sa Warshak Gang ang biktima ug nalambigit sa sunod-sunod nga pagpang-hold up ug pagpangawat. Gibantayan na pag-ayo sa kapulisan ang entry ug exit point sa mga simbahan sa syudad. Gidili ang pagdala og mga bladed weapons sulod sa simbahan ug dili pasudlon kadtong mosimba nga tataw nga nakainom og alkohol. Hinuon ang away sa mga gang members ang naagawas sa simbahan, hinungdan nga lisod kini kapugngan sa kapulisan. Bencho. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Padayon gihapon ang militar sa ilang anti-insurgency campaign sa Davao Oriental, bisan pa o gideklara na sa AFP ni atong 2012 nga insurgency-free ang lalawigan. Matod sa commander sa 67th Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Chris Mortela, gikinahanglan ang presensya sa militar sa lalawigan aron masiguro nga dili na makabalik pa ang mga miyembro sa New People's Army. Usa sa nakapalaya sa NPA gikan sa lalawigan mao ang Bagyong Pablo kanus ang nakahimo og daghang programa ang kagamhanan alang sa katawhan sa kabukiran sa Davao Oriental.
Matod ni Mortela, tungod niini hasta ang mga giingong front organization sa komunista mihimo sab og mga rehabilitation activities sa mga dapit nga apektado sa bagyong Pablo aron pagkuha og balik sa suporta sa katawhan. And secondly, of course, we have to continue informing the people, educating them that the government has clear programs. No, the people need to be patient. No, antay-antay lang siguro. Gisuspenso sa Maritime Industry Authority ang usa sa mga barko sa Trans-Asia Shipping Line human napalungan sa makina samtang naglawig padulong sa Cebu. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, giluwatan sa Regional Office sa Marina dinhi sa Cagayan de Oro ang suspension order batok sa MV Trans-Asia 5 human matino ang kagrabe sa mechanical problem sa barko, hinungdan nga wala kini makaabot sa destinasyon niini. Ang suspension order magpasabot nga dili kabiya sa pantalan sa Cagayan ang barko. Gipasabot ni Marina Regional Director Emmanuel Carpio nga dili angay mobiyahe pagkakaron ang MV Trans-Asia 5. Matud ni Carpio, nabuak ang usa ka bahin sa makina sa barko, hilabi na ang driving shock nga nagsumpay ngadto sa lube oil channel. Mibi ang barko sa Cagayan de Oro niadtong Domingo sa kaadlawon padulong sa Sugbo. Apan pagabot sa kadagatan sa Secure, wala na kini makadagan, hinungdan nga nagpauta-utaw kini sulod sa kapin 24 oras. Gaguyod na lang kini sa tugboat pabalik sa Makabalan Port sa Cagayan de Oro City. Gisusi sab sa Marina ang report nga wala katagi sa igong pagkaon og tubig ang mga pasahero sa barko. Hinuon na maligya ang kantin sa barko og pagkaon og tubig sa mahal nga presyo. Nanawagan ang City Council og tigom uban sa mga officials sa Trans-Asia Shipping Line, Marina ug Philippine Coast Guard ug mga adlaw. Ang barko adunay karga nga 667 passengers ug mga perishable cargo atol sa hitabo. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Gitakdang mo bisita karong adlaw sa Zamboanga City ang mga government peace negotiators alang sa dialogue kalabot sa GPH-MILF Peace Agreement. Panguluhan ang dialogo ni Chief Negotiator Miriam Coronel Ferrer. Ipahibalo sa mga government negotiators atol sa dialogue ang kasamtangang status sa GPH-MILF Peace Agreement. Mukuha sab og inputs ang mga government negotiators gikan sa media kalabot sa agreement tali sa kagamhanan ug MILF. Gisugdan karong adlaw sa tubod Lanao del Norte ang 5 ka adlaw nga Peace Summit diin gitambungan sa mga peace and human rights organization sa Mindanao. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Menju, ang Peace Summit gipasugdahan sa Mindanao People's Peace Movement kon MPPM, usa ka network sa mga grassroots tribe people organizations nga naglihok alang sa pagkabo sa kalinaw sa Mindanao. Hangtod sa Pizza 22 ang summit nga gihimo sa Mindanao Civic Center sa tubod ang kapital sa Lanao del Norte. Gipaabot nga 350 ang mga participants nga o sa summit kinsa gikan sa naglaing Peace and Human Rights Organization sa Mindanao. Matod ni MPPM Chairperson Rodelio Ambangan, isgutan sa summit ang pagkabot sa hiniusang baruganan o ang lakang o mga lakang alang sa hingpit nga kalinaw sa Mindanao. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Gipasigan na sa Dapitan City ang ilang Christmas lights ug ang symbolic Tree of Hope alang sa pagsugod sa Christmas festivities sa syudad. Ubos sa partnership ang kalihukan sa Gloria de Dapitan aron pagtigom og pondo alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod ni Mayor Rosalina Halushos, ang local government mihatag og cash donation samtang ang mga kawani niini mitampo gikan sa ilang sweldo alang sa pagpamalit og food packs. Bana-bana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi Menchu, ulanon ang silangang bahin sa nasod. Matod sa Pag-asa, mapanganuran nga dunay hini ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms sa Batanes ug Calayan Group of Islands tungod sa tail end of a cold front. Ulanon sab nga dunay thunderstorms sa Aurora, Quezon ug Bicol region tungod sa easterly winds. Ulanon gihapon ang Caraga ug ang ubang bahin sa Eastern Mindanao tungod sa low pressure area. Sa ubang bahin sa nasod, mapanganurod sab nga dunay pagulan ug thunderstorms. Base sa Metro Weatherscape, makita ang tail end of a cold front didto sa Northern Luzon. Katag-katag sab ang pag-ulan sa Palawan ug sa Western Visayas. Hini ngadto sa kasarangan ang pag-ulan sa Mindanao.
Sa Luzon, maayo ang panahon sa Tagaytay, Legazpi ug Metro Manila apan ulanon ang Lawag, Baguio City ug Calapan. Dunay thunderstorms sa Puerto Princesa ug Tugigaraw. Sa Visayas, maayo ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Metro Cebu, ulanon ng Borongan ug dunay thunderstorms sa Tagbilaran ug Dumaguete. Sa Mindanao, ulanon gihapon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City ug Zamboanga. Apan maayo ang panahon sa Davao ug Cagayan de Oro. Mao katong latest sa dagan sa panahon. Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Medju. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.